Langga sugtin ako ba mga barkada may kauban ako dito jud. Puyo lagi Lucio ba kabalo na ko ng mga barkada nimo oy. Dado na po kag pang chicks ana kung wala mo makita ang mga chicks. Klaro kay mamayot na pod mo. Puyo. Di ko musugot. Wala di kay salig nako. Ikaw ra man tay naginusarang babae sa akong kinabuhi. Di ba bayot dagan? Puyo. Sige na ba mo uli ra man jud bidayon. Kapuya ni puyo lagi ba dili lagi ko musugot lagi. Ba nagpaabot ra ba to sila? Pag puyo ra ba Lucio gidugo ra mo ko na lagubo ka diraron. Susi kumimoy, sige dili magkakaris ako. Hoy. Asa man ka? Ako tong paybaon sila. Ingnon ako di ka masugot. Ala sige. Uli dayon na. Basta maapasan galiti ka dito, gitikon ta jud ka kutsilyo. Kang dugaya mang Lucio eh. Nagpaabot na tong chicks na to dito pre. Kaya yan. Apason lang kahato na to. Ayaw. Isog ba kayong asawa to basig labayan tagkaang ato. Klaro kay ba? Wag ito sugte. Ugwa to sugti. Kita na lang gud. Dili mahimog wala si Lucio pre. Sayang kay tong grasya pre. Nagpaabot ra to nato. Yes Lucio ay. Aray mga pre, malas kayo, ako sugtigit. Nah, may pagwa lang ka mananghid. Anan lagi, dili lagi sugtan. Ay, come on lang pre, dili jud ko sugtan. Idugo ra ba to, basig magitikan ko kutsilyo ta. Nay, nagsabot ra ba ta gabi pre nga mga lahos ta? Na, sayang kay tong grasya, pero dito na to adtoon. Yan saon tama na preng dili man jud ko sugtan. Ay kabalo na ko pre. Palit din na tog pampers para sugtan ka. Si Pampers ba? Kanang ibutang diri ba? Mao na pampers. Bugo! Dili na Pampers, napkin na. Aw, imong bitaw ko. Sakto pre, gidugo ra ba ton? Nakakwarta diri, palitag napkin ta. Palitin niyo ta. Tara, ta. Years later. Klaro ka sugtan ako ane, Charmy Cotoni napkin. Sugtan ako ane. Langga! Charmy napkin. Asa ra man ka? Uy langga. Naulay na day ka? May noon kay imong gidala imong mga barkada. Langga, gipalitan ti kag Charmy napkin kay kabalo jud kung gidugo ka. Na maayo hinon langga. Ari be kay nahurot na ra ba akong napkin ra ba kay grabing kusuga sa akong dugo eh. Be, ari na be. Hala langga, sakto lang ka. Nakanindot ni Charmy nindot ni Charmy quality. napkin niya, oh. Kutunay pa jud. Salamat langga. Nahurot na jud ang atong napkin jud karon ba jud. Salamat ha. Ala, uy, salamat ani langga ha. Charmy, mahal ra ba ni langga din makakwarta langga. Ala, uy, kutunay pa jud oy. Nindot ko langga, bubang ko langga. Ala langga la kanindot ani langga oy. Sige nga palang hit na. Pwede ko mananghid mo langga. Mula mo dito, promise mo uli lagi ko dayon. Okay lang ga, pag-amping. Tanaw, napkin ray katapat. Tara, sugtan na ka. Taysa, no? Ang sa may nakaon mo lang nga ganina, grabing pananghin na ko nimo. Karang ano sugod man kadayon? Nananangid mo kag tarong langga. Sige na lakaw na mo. Ay naunsa ba Lucio gisugtan ka tan. Taysa, preno. Taysa, preno ako sa ning klaruhon. Ay, masuddan yun. Nagbako kang utok, di ka kalakaw. Lakaw na mo langga, giwat kanila oh. Sige lang ga, adto na may, ugma pang uli. Okay. Dapat masuko ka lang ga, kay ugma pa kumuuli. Anong masuko man ko langga? Nga nananghid man kag tarong. Pwede ra magalig dili ka mo uli. Sige na lang ga, ari sa may lang ga, magubog ko, manoyop mig rugby. Okay langga. Unsa na gud taon tani lang ga, dapat bawalan ko nimo kay maghubog ko. Nya nga nung masuko man ko langga. Nga gusto mo ka mo inom. Sige na lakaw na mo. Tanong Lucio basig dili mo niya kasugtan ron. Sige, ari sa may lang ga, nami daghan kauban babae, man chicks ko. Okay langga. Unsa na gud taon tani, dapat bawalan ko nimo kay imong babae ko. Di na ako nimo lab. Ala gusto mo ka mag chicks langga. Hala go. Gura langga. Dili ni maayo pre, nagduda jud ko ani. Liman ka man babae ta musuy pragarbe nya, mag chicks ta. Di ko bawalan. Unsa na jud taon tani, nagduda jud ko ani.
Nakakabit no. Nakalain no. Niglakaw na ko dira. Usod na imong kabit dira. Klaro kay pre. Kaila ko ni ako asawa pre. Kaila ko ni klaro kang mata. Oh. Maila man jud na. Nakakabit no. Nigsuod nyo na magrumansa mo dira. Unsa man? Kalma pre. Fitful kay ko nimo ha. Mara. Ikaw ron tambugtong itig na nagapakapa sa malupukon ko kasing-kasing. Unsa na daghan kang babae ni chat na kuha niya. Gilikayan ra jud nako para lang jud nimo kay masuko ka magsilos ka ni mahimo pre nagpakauwa ko palis napkin no nya muang ano na ray pasudlong kabit dira na unsa na jud daw tani seryoso kay ko niya unsa dagan kay ang gilikayan niya siya di ko bawalan tingog paglagot lagot is na unsa na jud daw tani di mahimo na unsa na jud daw tani seryoso ka ko nimo Unsa matay gisugtan di ka? Di ka malakaw. Di ka malakaw. Ako lakaw. Ano? So man na may video guys. So karon man na may video. I'm here to Gabog tong itik na nagkangkang sa malapukon. Sawad sa akong baby ha. Sawab di ay, sawab. Ayaw nagawa na kay. Gamit mo na. Kang mamara ba ni guys? Akong ikuha. Isawab napkin ni mo baby. So marita guys, thank you. Bye bye. Para karay pa. Oras dugay mahuman, akong hunahuna perming gadagan. Analimuto to akong giatangan niya, bisag unsa ako ang gitripan. Sugod sa tapo niya, wanay mabuhan. Lisod sa kong utok agay.